katiktik karon naglata ko Spanish sa Kabaw. Unya pagkalata na sa gulang lamas gisahon na sad. Hoy amo sudan paniud to. Karon ako sa gilatan ang panit kay ako jud pamukong kay di man ko makadulot og kanang dili na siya lata. Ya. Ni kanang bukal minus pa man na malata. Na. Di ako naglata sa gawas mga katiktik kay mahurot ang siling nga hibalon ng panit sa Kabaw dugay malatan. Mida lata na ba? Na, wa na may sabaw babad, wa pa man ni malata. Dugangig sabaw, wa na may kahoy. Wa pa mulay kag buhok la. Lang pa. Tapos mo ka daw kinito. Wala, gahi. Be, nagpa-color ko gahapon ba? Dugangig sabaw. Kay kinsa kang Barbie. Ang lata naman di ay. Kadagko po ano nga pagkahiwa. Anak ra. Naghiwa na kong naman kay ako na ito bisahon. Bombay nag-ahos ng lamas. Lumbay og haos, ahos, may at salway motor. Layo kong palengke ko sa inita. O paminta. Lamit ta na to kompleto la. Oo. Flat ng motor ko. Ako na. Noon mga katiktik kay kadagko pod anak babunlan man sa taan ni kadagko. Ako ikaw ni ang pagpista sa Surigao pag adto na ako may ako ni trabaho ang pag kuan aning panit pag sugba. Nagtair na dyan ni Laber sa di na gapo ko makadoka ni. Anong ganang kakabaw la? Ganahan man dyan ko kabaw kay mamay ako tilugod din mga nako. Di man kung kaon lain manok. Dili. Mas ganang kag baka o kabaw kaysa baka. Oo, baka baho man na may anak o niya may imubaba. May baho ang kabaw kay Wakman. Di pag ko mo oo nga makabugat ng kabaw kay ako mo may ako tilog mga anak kabaw may ako ipapalit. Matagid isa. Wa man ko lagi batay na ang tara ang nabugat. Kana. Kisa rin nga makabugat ni. Sila man, sakitan daw ko silang ngipon na amay. Wa nagkaon og karabaw. Sakit mangipon wa magkaon wa man kaon kabaw. Tukar magyapon sakit. Binuang na na. Tak na eh. Pabugnaon sa nato kay mahilos mo maghiwa ng panit. Di na nagpadi sa di na station nila.
Ha? Ayun, natama na gagawin. Talaga. Ay, mga katik-tik, ako na ilunod ding ahot. Paminta, paminta. La, gusto mo na la. La, wala. Ako ang diya kayo, naglagot na ba ko kayo na? Ay, nabaunta na kaway, nagumba. Hindi mo mo talaga ba? Nabaunta! Murang si kano. Ang binakay na pagod si Mutong pa man. Hmm? Hmm? Dugay-dugay kaan pa na pagod kami kuan. Mura to, alamas na luma dayon. Pagod na gani kay dugay to ako. Itang itubig ni Wasya. Wala ito big. Wala ang dili. Paminta mga katik-tik. Kama nila? Di apay, pakanan na bata tinday. La, tama na nila. Hmm. Tinggal bang. Hmm. Bang. Kaan tagari kaning luwag, maamang kaong ya. Pwede kan may sabaw. Hmm? Sabawan dig taman. Sa bawan kay aron baho-baho. Sa bawah. Mukan kaniwa. Dili ko makalay. Ito rin mawa. Si Angel. Chicken joy daya lang. Bau ang kaya na loy. Asal ako niya. Murag tayo ba ni? Nilik ko dyan. Ano siya Matik-sarap pa sa gilid. Isa ba ba? Asang madik sarap. Huwag ka rin kanino ba? Upas ang duro ni kaya. Di na po na nagbuka ka na nga di na pagsamot sa galata. Wala na sa bagong Pag mubuka lang na dito sa nakaon. Ah, pwede nakaonan. Pwede na. Ako nagtitimplahan. Ako na nitilawan. Kalami mga taliktik o katiktik. Nagsarasain ako sa kalami. Sa kabaw. Da, smile good la picture ta ka. Yan ang luwag. 1 2 3 ang YouTube thumbnail. Ano ni pagod lang. Bukan. Liso nga, paminta. Hindi ka murag ka ng brown pagod. Yun na pagod. Ay man. Gap, tilaw daw. Batya. Batyo na, mga tik-tik kay luto na. Mga unta mga katik-tik kay kuan magtilaw pa mo aning panit. O mga Bisaya mo nakakaon siguro mo kabaw panit. Ano wa? Ay, pinyak dito siya.
Isa na yung katangtangan ng suga. Ipoy. Misayon ta mo ba? Ipoy. Sino ako? boy. Ipoy, manjuglo. Halang-halang. Dilo, ganyan na dilo. Hindi halang. Lagay ang sabaw. Nanganak pa ko dagagata. Yan na. Ano may mo? Oh. Wa magkauban pagkuan kanang pagkaon ako raman na si Erwin di ara kami raman doha dahil palagaron di man mangaon pagkaon ka lang sa ako wala mo di mo mangaon Ano kaya ba sa mo? og dito pa ni sa Surigao tong ako pag umangkon di jud pwede di magdungan pagkaon mabuntag kaon maigong go si Erwin nga at hilin dili ni pwede og dili kaon dagdili yun Sabay mo. sabay yun tanan Hindi ko si Lola Maria kay mangita perme. Lagat pangitaon ba kung tingkaon? lagi Amang sa dito, si Russell. Ikaw dito naman. Ano ka mangita? na Siniguro naman ka. pangitaon pa Ang Diyos lang dito. Tatapos ko na. Tatapos ko na pinito na kapapa. unta Ako ba ito na? Ken! tingala ko ani nga wa man ko magpalit ginamos na may ginamos mabaw ka nagdala siguro dudoy Marag lang siguro gabi. lubok lingkit pa sa dahil isda Hindi ko may nagkaon ron. kumakaon na Ah, ang Tuga. Kung hindi naman ay kukuhan dyan. Tuga. nagitay na lagi kayo. Naigo na ipoy. Tuga alay, kalangas ba? Yung kung delikado, Steven, abog sa kanang sukuhan sa amin. gara-gara o lagi sila anang ilang mga kuan kabayran din ako ng alma Hindi na tugaan na. Marag, pwede naman ito mabalik ko. Hindi na. Kungin. Saan ko pagkito? napungil bitaw na gibalik man aying Hindi ano naman ang gunggong. Hindi man natanggal. Ito putol. Gano'n na nyo, Robert. Nagkuluntahan nung tanah, matok ko na. Hindi, palungon ng plangka. napalang ka Para ulay ko. Abot na sing koy ron tayo tuga na. Tuga na dyan. Hi mga katiktik, kumana kong kaon, busog na ko. Maura to akong vlog. Hinaot nga malingaw mo. Amping kanunay. Bye-bye.